ng sipit mo kan sa ku shisin kasi ni super kalajin asyadong inlen ng ni Don't have to give up to go. Had to Siyang ni siya ka duto siya nung dajing in trong in kalaway nilatig na banpoy siya ta siya rin malang kren utra. Tunsibu kibayat sisya Klembat yang yudran Kilain hagijin mutin Banpai ikmat siya utran Inyo yang ajing benih Ladangin yang yudran na maritang haun dan kajing siya nung or kajing trong kalaway nilatig na banpoy siya ta siya rin malang kren utra. Suki dagiba saja kijanko bakin yoga Bagin yo baru syari pernah Cium yo ansyo lemban utra Nilatig na mo